kumunto na ko akong anak. Uy, Mare, si Junior. Ha? Nga naman? Gihubak na sab. Hoy Mare, suwahi ko na og haplas ang dughan og buko-buko ni Junior sa Calabo Plus Premium Rub. Oh, ha? Calabo Plus Premium Rub? Asa ko man napaliton? Sa Giselle Marketing. Mare! Mare! Anya, kumusta naman si Junior? Epektibo kayo ang Calabo Plus Premium Rub. Wa na gyud hubak ka pa si Junior. Ang Calabo Plus Premium Rub, makaayo sa hubak, pingot sa ilong, kabuhion sa biyahe, stress ug uban pang sakit sa kaunuran ug kaugatan. Gamit sa pinakabag-ong Calabo Plus Premium Rub nga ginama sa Giselle Marketing. Sa mga naa sa opisina o litaw, dalaga, pwede mo gamit sa Calabo Plus Premium Rub. Relaxing ug amazing. Aduna kini sangkap nga Calabo Extract, Gabon Extract, Ginger Extract, plus menthol, peppermint, virgin coconut oil, and olive oil. Calabo Plus Premium Rub, the amazing organic rub of Giselle Marketing. For more info, please contact 0930-973-6009. Calabo Plus Premium Rub. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Giselle Marketing. Mga pagkatawa sa Giselle Marketing. Uy, Kap! Nanay badyo, Kap! Nga daw badyo, ugma, Kap! Hala, bagyo! Hala, sige, manghipos na ta, manghipos na. Manghipos na ta kay nay bagyo. Boo! Badyo jud ugma! Silik jud matabang! Oy, anong nalipay man nga na may bagyo? Siyempre, wala na'y klase ugma. Dutan na pod ko. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Giselle Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Giselle Marketing. Giselle Marketing. Giselle Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gihatod kanato sa Giselle Marketing, ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto. Aniya na po kita mga kabisyo, my love so sweet. Adlaw today ng Sabado, pitsa 11 ni bulan sa Marso 2023. Maayong udto kanatong tanan. Doyo kita sa pagkaminaw kanato nini atong programa karon mga tagnaw ginaot sa inyuha diha karon nakapanukan mo sa inyuhang pagpaniudto ginyuha ng paningkamutan no. Oo, ang pagpahimsog sa kalawasan sa kanunay sa adlaw-adlaw o tungod sa ato mga produkto diri sa Calabo Plus Food Supplement nakatabang yun sa inyuhang mga buluhaton. Hala sige. We are live by the way sa atong Facebook page sa DJ Mike Kiling Facebook page sa Calabo Herbal
Product Gesture Marketing, a Facebook page. Pwede mong mag-order, mag-message diya dapita mga kabisyo my love so sweet. Tutok pakatok sa auto kini ang iyong DJ Mikey Ling. Okay niyo po, dyan yung gwapong taro ay lumping. Kumusta tanin nyo diha o flash start sa panyaguban kanyato ko mga tsak niya. O ginyaot sa gihapon, kamu diyan naka pangungit-ungit niya og daman, nakapanglapang-lapang na mo. Nakapang-tukob-tukob. O nakapang Kumbate! Sa pagpakabusog kay wadwad niya po tagtaman sa tuwan mga trabaho niyang hapon niya po Josab. Mao niyang at least na kay pangbangil karon mga tak niya, dili ka bation o kaluya pero bation jud ka o kaduka. Labaw niya kung busog kay kastanyan. No? Mo na siya, sakit sa baboy na siya. Okay na siya. Ulay sa muna kag mga 30 minuto siguro murag makaya-kaya lagid po niya siya. O kumbati ta sa tuwang pahimsog sa kalawasan sa gihapon. Gani Lolo Baba, daghang salamat kanimo. Kini nga tulumanong gihatod kanato sa Gesture Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement kanunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan og ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Paris sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic kanunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Adwa ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Gesture Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Kumbati ta, padayin ta sa tuwang panaguban. Oy, pabati mo ka na ito 0917-509-5493. Again, usbon ko 0917-509-5493. Kung kinsa to makatawag ka nato dinhi og magapil sa ato ang palingaw-lingaw, no? Na ay palipay nga ato ang ihatag sa inyo diha mga kabisyo. So kontak lang ko again 0917-509-5493. Mayong udto ilabi na sa mga stasyon nga naabot sa to ang pagsibya. Labi na diha sa mga Yes FM Banat Radio Kagwait, Go FM Trinto 99.5 Gold Bayugan, Kings FM 88.8, Pipino Mass Media, Unidad Kagwait, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bukol, Real Radio San Fran, Line FM Barobo, 88.3 Line FM Badas Placer, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Radyo Tribo Madrid, Line FM Tubigon Bohol. Mayong udto kaninyong hurot. Dagang salamat, mayong paglanog-lanog sa inyo tanan. Okay. Sige, kumbati ta sa ato ang mga buluhaton sa gihapon, no? Ilabi na katong mga daghang gibatyag sa ilahang kalawasan, no? Katong mga nagpa-check up. Di ba ako nagpa-check up yung ko mga kabisyo, no? Especially kung naagid tay mga batyagon. Daw bi katong kong silingan Lolo Baba, buwang kayo kay murag naksidente man to sa motor, nagpaili siya og kamot. Ipailisan niya yung kamot o kamot sa babae. Mo ba, kuya, basay kayo. Mo nang resulta karon, tagapanghi niya dili nagid bulian siyang kamot ang iyahang patutoy. Nindot ka na Lolo Baba sa tan-aw nimo kung kanang ingana ilabaw na kung single ka. Ako masulti siguro kung wagi chance o wagi pag-asa. Mo na lang siguro imong buhaton. Mo na lang siguro mutabang sa imo ha. No, may nalang gid taon kay nining kalibutan niya at least nagbalipayon ka. Kaya nabuhitan ning kalibutan niya dapat dili ta masulbon. Ang uban kanya to bisag way makaon, bisag way trabaho, minus kayong kita. Mas mag-uulanon pa kayo kay tungod way uyab. Mag-uulanon pa kayo kay gibiyaan sa uyab, no? Murag yung
inyoon po siya, mapiktahan magod at ang heart, gula na gud eh. Kung kasikasing magod niya gud. Makaluya ba nyo, makawalag ko siyog. Unsaon taman. Pero kung sutiho niyo mo, pwede magod kayo kang mag-move on na lang dito, padayon sa kinabuhi, di ba? Matulod man ganyan ato niyang ilimnon nga pait pa kayo. Unsa pa kaya niyang masakitan ta sa gugmat, char. Ato silingan niyo mo, nagpa-opera siyang kamot. Wala ka sa silingan. Labuan ba ni mo, ha? Ano mo, sabihin na mo silingan daw, be? Wala ka sa silingan, kaya kung silingan, ha? Nag-pacheck up. Kay lain kayo ang yang naong punyo og pimples. Muna nga ngingon sa doktor sa iyaha kay nag-uol man gud siya. Kay mga tao mo tanaw sa iya malain ba. Muna nga ngingon sa doktor sa iyaha gamit na magod daw niya tanan dagan na makasag na buhat. Dagan na kay sa gihimo, no? Ang gitambag lang si doktor sa iya kablukaon siya. Unsa man lulubaba? Abrihay na lang na imong dugan. Para mga tao makita sa imo, sa dugan na lang imo diretso mo tandaw, dili na sa imo hang nawong, ha? O, di ba kalas kayo bright? Wow, ang lupit, oh. Pero sortihan tabo kung problema niyo mo sa nawong, oh, nako, my God, you're getting my nerve. Paulit-ulit namin sinasabi sa iyo, pag ganyong mga bagay, dapat nyong piliin at bilihin, ha? Ang ating produkto dito sa Kalabo ay labi niya. Kining Karisma Kojic Soap. Kining Karisma Beauty Soap para pahamis o pangdepensa sa kutis. O kining Karisma Kojic Soap with sunblock protection. Naman tayo panyabon nga gamit pwedeng muhamis ang mong naong. Labi niya kung kagang-kagang kayo niya. Mag-uol ka man. Huwag ka niyang mag-uol. Saon taman lubaba nga kini ato ang naong mo magud ni siya ang pangbandera sa ato ang mga transaksyon sa ato ang pakigrelasyon, di ba? Makaguol gyud labi na kung ikaw babae siguro sad makuan ka ba ma-pressure ka sa imong mga kasabay nimo nga mga babae nga aduna pa nga ng klaseng kasinatian pero wala ka sa kumanghod lubaba laking buhat. Di pag mutubo kay nagdaghan nga bugas di gina mo gawas og balay. Di sa kunsaon pa nimo. Bahala pag klase pa niya diha. Mag-online class na lang daw siya. Mangyani kay okay ra. Kay talagi pud sad. Okay, mo na siya magsugod maguna siya kana bitong niyo ang bugas mga kabisyo kung atimanon yun na pinaagi sa pagpabuto na permente. Ilabtan ninyo, gunit-gunitan ninyo. Diha ma-infect na siya. Diba? Kabalo mo kana siya diha kuha na siya kining murag parinti na sa nana. Kung tinuod pa ng bugas, unta maluto na lang ta na. Pero nana na siya, no? Or nana or kanang, no, it's not nana, it's kuan nga kabisyo. Singot, nga naay oil, naay bacteria, so muna, mura siya gana gito tanaw, no? Parinti gani, no? Bacteria, tanan mga kabisyo. So, muna, dapat dili na siya nimo pisaon, kay kung pisaon na nimo managhan, dili na nimo na siya tawagan na sige og paderma kay ano kung magsige kag paderma bitaw no ako naobserbaran dati nagsige kog paderma nag-action og kining tawagan na kanang busot-buslot akong naong labi na akong ilong wala ko matay mura naman ni Guan mura na naman ni og tawagan na kining manhole hapit akong mga naong akong ilong lagi dangan ako oo. Even though nga na sila yung mga chemical nga ipahit para mutight ang pores matud pa. Pero di gyapon mga kabisyo no. Kay once kabalo na ta pag ang buslot gani tawagan na kining masudlan. Permente magkadako o magkadako. Mao na kayo magkatingala ka nang imong aping nimo dagko na kay mga buslot daghan na kayo mga bugas-bugas no mo na nagmanhol diya dapita kay sige na nimo kalkala dapat manggod
kuan na siya kining imuhar gina siyang waswasan, hinluan, no? Na kay mga cleanser mo ra na imong gamiton, dili kay imong buton, imong pang kuanon, pero na magyuban kanato mga kabisyo nga dili man ta pareho mga panit good no. Gani di man ta pareho panit, yung ubang panit, ang uban kay ang panit nila kay wrap jeans. Papel diliha. No, panit na ko yung show niya. Kining wala pa yung uso ng lotion sa kuwaso niya. Wala kong permintin nagmasa og siminto kay puti-puti. Ito manta ko pero nainay puti-puti. Di ito dry skin dito siya, no? Kung ako po siya, makigilasyon ko na ibaibog sa kunya niya, kung dili ka katiman si mong kugalingon, nganyo kanya kung gustong sugton? What's the kind of you? So dapat yay kabalo jud ka mo dili si mong kugalingon nyo kay para di jud kaingon nga masawayan o kining presentable jud taong kay ka ba, di ba? Ala sige. Kumusta ni uban kanyato diya nga kumbati sa ilahang paglanog-lanog ug padayon sa ilahang pagpahimsog sa gihapon nyo sab. Ilabi na kato mga naniud to diya karon hinaot nga nakakuan mo nyo. Saka panyukad mo sa inyohang tumar og vitamin C. Importante kayo nga vitamin C. Diba, maniud to na naman gani ka, mukhaon ang malinggan ka og mga mantikaon niya tapos wapag-isustansya. At saka what's the matter, man? Tumatawag ang jelly si vitamins, Pilar ni para sa protektado og himsog nga panglawas. Ganya nga mukhaon og nindot ka pagkatulog. Inyom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins gaduda yung mga herbal content punyo sa mga minerales og modipinsya sa imong kalawasan batok sa mga virus og bakterya. Kini gatod sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? Sige, padayon ta sa tuwang panyaguban, basta inyong dumilang, minsan sa dami ng problema, gusto kong umiyak. Tapos sumakbo ng malayang lugar, kaso ngit-ngit, man, ugma na lang, kay magsayot ta, no? Ganyan ang isipin nyo pag may mga problema ang dumaraan sa inyo ang buhay. Talagang hindi talaga mapugnang sinta. Muna yung mga lulbaba, muna yung mga siya may mga jabi, di pa niya palabaw niya siya, Aanin pa ang gabi kung wala naman katabi. Ako. Unsa man mo iyan yung silbi niyang may katabi kung wala namang nangyayari. Diba? Gani po noon. Pero kabulok ka, lubaba, ano naman kung may mangyari? Kung wala namang nabubuong bebe. Agoy nyo, gisuklan nyo ko. Ano, wala. Paano? Paano may mabubuong bebe? Kung parehas kayong lalaki. Diba? Ang saya nyo. Ala, sige, padayon tayo sa tuwang panyaguban. Hinumdum ninyong ko sa ko ang barkada gid po nyoon. Sabay na ko ginyo may kiling. Gana ba ni mong mga kaagi sa unagot? Ana, ganyan, magkatigulang ta. We have a lot of experience in the making, Ano man din? Noon sa man dito siya? Okay, kato siya manggod. Kung man ko to siya, kining double bleed ba? Naito ka siya nga nakiga, nasa'y, gikauban nga kuan kining lalaki sa lodging house. Lalaki ni siya tawag gani kining iyan tang idugsing unta ipalo niya suga unya min kuan tete min tuwad nda siya kaya dugay makayo unya tapos pasigay ang suga pagbantay niya time sa ning tuwad dong pudig apil. Nagpinaabutay dahil sila. What's a kind? Ako rin gilid. Nakabuhang na siya sa mga kauban mo pag magsabay. Bitaw mo, ginyong bitaw. Manggawas gina sila ng ilahang mga kinyaiya. Bitaw nga usahay, mabayot. Mahagit naman, pre. Kisa ko, pre.
Likahin mo niya kay mga kola sila, mga buwang na sila, buwang. Muna kang pulutan na nila, ha? Ayaw sugot kay basin mahurot ka, ha? Padayon tala so kung si medyo na lulubaba padayon sa tuwang paglanog-lanog basta importante sa malaga hinumduman nato sa kanunay ha nga dapat kung ma-stress ka labay na kung ganing nagbiyahe ka karon kung asa ka padulong or kung nana ka sa trabahoan mag-angelic relaxing roll ha kay kini siya manotsot ang kanindot og soothing effect sa peppermint og lemon scent sa angelic relaxing roll makatabang ni para mas mawala ang imong stress ma-relax yung imong paminaw. Aron dili ka makapuyan ba og samukan ba sinyag makalabay kag bato sa imong kauban. Ha? Anyway, padayon ta so na duyog sa pagpaminaw nining programa ang Tutok Pakatok sa Udto kini si Mike Kiling o kini pod sila yung bata ha. I'm through with standing in line to clubs I'll never get in. It's like the bottom of the ninth and I'm never gonna win this. Life hasn't done